Mga kapuso, magpadayon ang atong pagdiskubre ug pag-enjoy sa mga makalingaw nga suruyanan dinhi sa Santo Tomas. Tungod gawa sa Suba ni Bukindaw, let's explore the newly developed tourist destination diri sa akong hometown, ang Lantawan ni Bakoko. Maong arat na, suroy ta! Gikan Santo Tomas proper, sakay sa habal-habal, maabot na nimo ang Lantawan ni Bakoko. Mamahimo sab nga mag-hike padulong sa lugar tungod kay subidahon ang lokasyon ni ini. Ug sa pagsubay sa dalan, relaxing ug refreshing ang paminaw tungod sa palibot, imong masaksihan ang abundang kinaiyahan. Human ang 10 minutes nga biyahe gikan sa sentro sa Santo Tomas, naabot na kita dinhi sa Lantawan ni Bakoko nga maoy jump off point sa mga hikers o mga buot muadto didto sa Mount Megatong nga 4 kilometers ang gilayon gikan dinhi sa akong gikahimutangan. Bugnaw nga hangin, nindot nga talan-awon ug picture perfect gyud ang location. Sakto alang sa buot mag-unwind ug mag-recharge kauban ang tibuok barkada ug pamilya. Makita sa lugar ang mga two temple nga adunay disenyo ug pintas sa Atamanobo. View deck diin malantawan ang tanyag nga Mount Megatong. School of Living Tradition diin makita ang mga kagamitan ug produktong gama sa mga Atamanobo ug ang mismong lubnganan ni Dato Bakoko. It's Lantawan ni Bakoko. Who is Dato Bakoko? Igsuon siya karon sa IT leader dito sa taas ni Dato Doming Tumaytay. Considered nato siya na hero siya dito sa ato ang tribong Atamanobo. Ang iyang influence over sa katong mga younger generation ug sa iyahang mga katigulangan din sa Atamanobo na tribo is katong pagpakita ng gugma para sa tribo. Ug para mas mapakita sa ila na mas importante ang ilahang kultura. So, mao nang Dato Bakoko is a reminder na ang ato ang tribong Atamanobo in Santo Tomas is importante siya sa pag-preserve sa ato ang kultura, sa ato ang kung asa ang ato ang kagikan ug kanang pagpangga sa ila sa gobyerno ba. Gibalik nato sa iyaha isip mara og pasidungog ug sila mismo as a tribe ma-preserve nato og mas maproteksyonan. Makabilib sab ang paghatag bili sa LGU ngadto sa mga kaigsuunang lumad. Di mailhan nga naghiusa ang katawhan alang sa kalambuan ug pagpreserba sa Lantawan. Nakahatag sa amo ang kalipayon din ni tungod na sugdan ani sa pagdevelop sa atong gobyerno ang kaning Lantawan ni Bakoko. Mao na nga nalipay mitanan ang mga tribong Atamanobo diri sa Sitio Talos. Dakong biligyod alang sa tribo ang lugar. Di mailhan nga naghiusa sila aron mapreserba ang kinaiyahan ug mapadayon ang tradisyon, kultura ug tinuuhan sa tribo. Maong sa mga buot mo bisita, gawa sa nalingaw ug na-recharge na ka. Nakatabang sabkas sa komunidad sa Atamanobo tungod ang kita ni ini mapadulong sa pagbintinar sa ilang lugar. Kato so karon kumusta man ang dagan sa panginabuhian sa itong mga katribo nga ing-ani no mas na-develop na ang inyong lugar ug mahimo na nga tourist attraction. Motoy dako kaayo nadungog sa sintiro pud sa amo ang tribong Atamanobo na medyo na-develop ang kaning sa Lantawan ni Bakoko tungod kay nakita man gyud na nila nga gi-develop gyud sa ato ang sa gobyerno kaning Lantawan ni Bakoko. Mao na nga kung sa kuan pa ani nagsangko sa langit ang ilang kalipay sa akong mga tao dinhi uban pa kababayen-an ug ka mga kabatan-onan na nalipay kaayo sila sir nga mao nay kuan. Very relaxing and it feels like I'm one with nature good. Samtang naglingkod-lingkod sa Lantawan. Busa, recommended tourist destination gyud ni alang sa tanan. Ug syempre mga kapuso, we must always follow health protocols sama sa pagsuot og face mask, face shield ug pagsunod sa social distancing. Open lang sab kini alang sa mga nag-edad 15 hangtod 65 years old. So sa tanan, ginaimbitahan mo namo na bisitahon ta ang ato ang newly discovered
na mga tourist destination sa Santo Tomas. Bisitahon ta ang Lantawan ni Bakoko, ato siyang ipakita sa kadaghanan nga ang ato ang tribong Atamanobo nagpadayo na nagpangga sa ilahang kultura. Dali na! Mga kapuso, grabe makarelax gayud ang maglingkod-lingkod din sa Lantawan ni Bakoko. Ug labi pa nga makita nimo ang maanindot og picture perfect kaayo nga kabukiran ug labaw sa tanan ang pagpasigarbo sa mabungahong kultura sa atong makaigsuunang Atamanobo. Busa ang ayan atong suportahan ang ilang mga proyekto ug programa. Mga kapuso, relax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.